Wala! Hindi pa naginagiri. Kinarinig, kinapayad mo na. Yang buhok na labong puwerte ng nitisa. Hadlok siyang maupaw. Basig mo pangit, iyang itsura. Iyang gihisuan. Kayo mong akwa o gadunay lana. Hastang di malasa. Walay buhok ni tubo. Iturugan yun siya o kaspa. Wow! Tungod sa kabalaka, ipagkonsulta sa doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, Tira tayo! kay ang doktor pwerte pong upawa. Unya ang resulta, matut sa doktor nga okay ra. Kanang imong kaupaw, ayaw lang kabalaka, kay madugay maanad ka ra. Ambot nga no, daghan dihang mga upaw gulo. Apan ang bungot o baldigo, labong pa man ka. Ang atong ulo, diha sa may hubog o alimpulo. Kanang dapitag yun sa tayo, maurag yun makalbo. Ang pagdalang pasiaw, ang akong alangaw, mao'y tambal sa upaw. Inus-nus lang sa ulo, buhok mo tubo, tagsakadangaw. Iyaning luman, gihaplasan niya adlaw-adlaw. Abot isang simana, gisusig tanaw. Ang upaw misamot kasina. Wow! Ambot nga no, daghan pa may parehang ulo. Apan ang bungot o balbo, labong pa man tayo. Ang atong ulo, diha sa may hubon o galimpulo. Kanang dapitag yun sa tao, maurag yo'y makalbo. Next!